sinagod ni Kristo dinhi sa atong santos ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 4 versikulo 16 hangtod sa 30. Ang atong Ginoong gisaysay sa iyang eksperyensya may tungod ngadto sa iyang kaugalingon nga lungsod nga mao kini ang Nazareth. Usa kini ka pamaagi nga kundiin ang atong Ginoo nadismaya diha sa iyang kaugalingon nga lungsod, iyang kaugalingon nga lugar nga natawhan. Kay nga naman kini mga tawhana wa man matuo kaniya, no? In fact, desong Santos Ebanghelyo mingon gani diha nga gitaral siya ug buot nilang ihulog sa pangpang. Patyon ta siya, no? Pero ang iyang oras wala pa maabot, no? Si Kristo dinhi sa to ang Santos Ebanghelyo iyang gipakita ang iyahang misyon, no? Dinhi sa kalibutan. Klarado, no, ang iyahang misyon. Klarado ang iyahang buhatonon o mag-unsa siya dinhi sa kalibutan. Mo kini nga ang si propeta Isaías, no, diha sa iyang libro, yung gisaysay o unsa gayud ang misyon sa usa ka Kristo dinhi sa kalibutan. To bring glad tidings to the poor, freedom to the captives, give sight to those who are blind, release the prisoners, o pagpaybalo sa tuig nga Ginoo mulawas sa iyang katawhan. But kini mga tawhana nga Nazareth nun, mga tao nga nasa Nazareth, dili sila maka-acceptar nini. Kaya nga naman, because they knew the life of Jesus, ang tawhanon nga kinabuhi ni Kristo. Kaya naman, si Kristo, ultimo raman sa iyong taon, no? Usahay ba ang tao ba, no? Kanang lisod ka mo tuo, kung kayong tawhana, way pinag-eskwelahan. Labi na mo gawa sa imong garbusa. Iyon nga, uy, anak ra ka ni Kuan, nga naman nga mag-istorya man kanamo niya na. Kay ultimo lagi, way pinag-eskwelahan, o niya, kanang istorya gani og nay wisdom, di ang tuhuan. Sa ako kinabuhi, resprensya gyapon kanyane, no? Anak naman ang Kuan, niya, mingon din nga, ang ilahang kinabuhi, managat naman na sila. Yung dayon ba? No? May mga tao may nana. Pero, nagpadayon gihapon sa Kristo sa iyang misyon. Kaya nga naman, kining iyang misyon para sa kayuhan sa mga tao. So, sa kinabuhi, if people will reject us, then at least you are doing for what is good. Nagbuhat ka mga kayuhan, padayon na, no? Padayon na ka na. Kay param na sa kayuhan sa imong sa mga tao, no? Wala man kabulahuna sa imong kaugalingon. So my dear friends, no, usahay makayon kita ba ato i-reject sa Kristo sa kinabuhi. But ingon diha sa Santos Ebanghelyo, may agi siya sa taliwala sa katawhan o may pahilayo. Basin sa kinabuhi, no, kung ato siyang reject sa Kristo, basig mo agi siya sa taliwala sa imong kasing-kasing. O mo kaingon siya, o tutukan ka niya. Umingon siya nga, waka kuyapi, ako'y nagbuhat, ako'y naghatag kanimo ng grasya. Nganong ikaw, di makaibaw muhatag nga tupod sa uban. So my dear friends, always remember nga si Kristo ming-agi sa taliwala sa katawhan. Maybe ming-agi na siya sa inyong kasing-kasing. Kaya nga naman, liglisod ka pag-share sa uban sa gihatang grasya sa Dios sa imong kinabuhi. Ingon siya sa imo, ha, waka kuyapi, ako'y naghatag sa imo ng grasya, nga naman nga maglisod ka man og hatag sa uban nga mga tao. Yung pamaga sa atong santos na Ebanghelyo gahapon,
Mag-unsa man ang maimol mong kalibutan apan mawad-an sa imuhang kinabuhi. Kita nga tanan lumalabay rata niyaning kalibutan na. Sanglit man dapat andam puta nga motabang sa uban nga mga tao nga nakinahanglan kanato. Kaya tag-iya dinhi nga tanang grasya gikan man sa Dios. Maybe na member ka sa mga tao nga nag-reject sa tong Ginoo nga taga Nazareth.